Bangon na sa. Para tumarog tambal. Ulitin ang baso ha. Sagot na ng tubig. Hoy. Kumpad. Yun na. Sige, ito na. Oh, very good. Tumar? Okay, very good. Nakaligo ka kanina, wala? Wala kaligo no? Ano, sinina mong gipon to? Ha? Maligo ang tate? No? Kay, kung ang imo rang o may mubason, masubawan man ka. No? Oh, ugma maligo ha? Ugma ba mga ugma maligo man maligo ugma ha? Kay mga ri mas atinina katong usa kanina nay mukuan ang original nga nina. No? Kato sa atinina ba katong paraligo nimo mga ri ugma. Ha? Ikay. Kaya ang imong ulo ra may imong ligoon. Ha? Maligo ba ka ugma ni ate ni? Ha? Mo naligo? Ako man lagi ka naligo ang ulo. Ang lawas mo maligo ang limong lawas. Kuha ng imong ulo. Subawan ka niya na o ang na. Pero mga rin mas atinina ugma mo ligo kag mo si atinina ugma. Naligo Naligo day ka. Mahala ha. Ugma kay mga rin mas atinina. So di ay imong kuan sa lubong. Imong ingon nga kuan burger aw siupaw, init pa kayo mo siupaw. Baon na ni unya na mo kaunon, ug imo nang kaunon ron? Unja na nimo kunon day. Unja na nimo kaunon. Mayo. Ya dili pa day ka matug. Alapit na alas 9. Ha? Unsa? Hapit na matog. Oh, hapit na matog. Hala, sige. Matog sa yoro na. Very good. Ya unsa may kasulti nga gidadaan man kaniya na? Ha? Salamat. Kani kaluoy bas tingog. Luoy magtingog. Sige ha. Utanaw pa kag salida. Pero niya taod-taod matog sayo ha. Okay, very good. Aper. Aper aton.